what's up guys? Nami diri karon sa Bayabas para mag-spread na sa daw craziness. Yes, ang among topic karon, daw be kumubalik ang imong ex unsay imong buhaton. Gago! So, tara, adto na ta. By the way, ma'am, sa yung pangalan? Ikaw, ma'am? Via, Stephanie and Via, mga guys. So, muna yung pangutana. Daw be mubalik imong ex. What the fuck? Nonsense kayo. Kasakitan kasi mo ex line. Inuang na to eh. Yeah. Daw be mubalik imong ex unsay imong buhaton. Labyan lang. Labyan lang. Labyan nang lagarin mo siya. Sana magod na siya. Bisag unsa pa nakagwapo. Kung anong batasan di makaon sa iro. Wag yapon ka. Dabi kay makahon mo ko sa iro. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Migo, unsay pangalan Migo? RB. RB. Daw be mobalik imong ex. Unsay imong buhaton? Gago! Di na ako balikan eh. Ngano man? Sakitan mong ko. Paano masabi? Sakitan ka. Wala di ka gipalamian nay. Wala eh. Oh! Dabi unsa ron lugar mo tilawan sa imong ex lugar? Yang spag na tilawan nimo. Wala. Nagbibiro lang ako. Sabi day, boss, unsay imong pangalan? I'm Alexander. Alexander. So, Alexander, nakakayab ka mo wala? Wala kayab. So, wala kasi tawag anak. Mahinang nila lang. Emotional, damn it! Boss, Alexander, so, hindi ako pagkatasin mo. Daw be mo balik ang imong ex. Wala dyan kay Pake. Promise. Sure na gyud. Sumapon sa langit, ha? Giyon sa kasi mo ex life. Emotional, damn it! Giyon sa pagbinang si mo ex. Nasa laki. Basing jutes ko. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Jutes, maalam mo ba? Gamay pasensya, Gunggong! Barinig kita sa mukha! Pasensya. Kasi mo may pasensya siya, boss. Dili. Okay. Dabi ma'am, unsa kini pangalan? Twinkle. Unsa lang siya? Twinkle. Sa buntag. Twinkle Smith. Twinkle Smith. So, pwede lang prescription. Dabi mo balik imong ex. Dili na ako siya dawa ko. Ex naman siya. Yang spag din na nagpagahay sa imong hitik. Gago! Okay na pa siya kay ispag na panos na. Namanos na. Panos na ispag. Kaya ex na ba yan? Ex na. Daw na mabalik imong ex. Pero wala na kayo niya. Love ko na siya niya. Love ko pud kaniya. Di actually sa ako ng opinion, ex is ex. Present is present. Kung na siya. Present. Oo. Unsa na nasa imong present day? Naata na ang kalami. Ika sa buntag o to hapon. Sana all. Diba? Oo. Kompleto lang lang kompleto. As in, walay kulang. Bola lang yan. Boss, ito yung pangalan. Ako si Jeff. Jeff. Guys, si Jeff, single. Single. Daw be mo balik ang imong ex unsay imong buhaton. Pwede ra gyapon. Seriously, what the fuck are you doing? Lang kaya po nimong ex nimo karon ba? Yawa, alam na. Sana all.
Lapang yapon niya. Unsa na gibuhat sa imong ex nganong lapang magyapon nimo sa karon? Kon. Dagan siya gibuhat para sa ko. Natilawan nimo yung spaghetti. Sobra pastilaw. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Tanawa na rin. Sa tanan spag. Imong giti ra gyud akong giganahan. Ana mo di mong hiwa. May dawin sa imong pangalan ay Bossing. Ryan Agoncillo. Hindi totoo yan. Uy, Ryan, wala pa rin ang pangalan sa mga kameraman. Ryan, basta mga Ryan, gwapo kay naway, dagan kay nag-chicks. Paano masabi? Promise. Bossing, Dobby, mubalik ang imong ex sa unang panahon. Panahon pa ni Gloria Arroyo. Sa imong buhaton. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Bossing, mubalik ang imong ex sa imong buhaton. Oh, buhaton ba nimo or dili? Dili na, kay lisod kay daghang mga babae. Di ka. Alay. Seryoso nga pangutan na advice nato sa mga kabatanunan bitaw na nakabantay na sa mga balita bitaw karon ano hikog dito na mga babae o lalaki nagbulagan nila sila. Ayaw mo pang hikog abatan ng mga lalaki or babae. Oh, di. Ayaw mo paghikog eh. Kanang mga babae nara na diyo. Nara perme. Idol. Sagasa ka mulingi diyan ay babae pero ay gino paghikog kinabuhi. Ang kinabuhi nato isa ra na. Di na ma-reply wa. Ayaw mo Ay magdi ta gwapo eh. Bitaw mga guys, ayaw mo bataranta sa mga babae bay. Dagan kay Gapalda. Ito man imong mga advice sa mga batan-on karon na mga uban kay kung tungkol sa mga kapambulagan nila silang mga uyab. Ito ang mga advice mo ma'am. Kaya ka na siya marag akong sa mo kini akong suliran. Sumapon sa langit, ha? Oh, maragi na. Sige. So actually, akong advice ko mga bataon na medyo depressed, fight lang. Dili kailangan maghikog. Kay mahal ang atong kinabuhi. Dagan pala may Oo. mabot nang ba? Pila ka tuig ang giangkos na ato, maabot nga lang nga tuig tapos usa lang kadlaw atong walaon. So love dapat i-love nato tong kinabuhi. Tanan depression, tanan problema nga buso tong kinabuhi, naging sa solution. So dapat be strong lang and always pray. Among content guys, salamat sa tanan nga nag-participate. Salamat kay to kang abo to sa ngalan na to bay. Boss Jeep. Salamat kay Boss Jeep bay. Imo mingi pa-shots. Tapos kwan sa nobela nga banda. Shout out sa nobela nga banda, guys. Me Too sa El Salvador. At ang media manghilabot na pod media. Subscribe na lang mo guys sa among YouTube channel o i-follow po ninyo among page di ay yawa. Ubog naman tahan niya. Subscribe and follow our Facebook page. Crazy Zit, same lang na Crazy Zit sa Facebook page, tapos sa YouTube Crazy Zit lang yapon. Salamat sa tanan guys. Ora to guys. Peace. Peace yo.